Mga kapuso, atong sayron kung unsa ba ang mga dapat matun-an sa mga dog owner sa pag-train sa ilang mga iro. Ato sab sayron kung paunsa sab gina-train ang mga iro nga ginagamit sa mga law enforcement, kauban ang dog handler ug trainer nga si Clark Niliasca. Sir Clark, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? May buntag sa tanan o sa tanang Mindanawan. Sir, pila nakakatuig nga dog handler ug trainer ug paunsa pud ka, sir, nakahibalo sa pag-train sa mga iro? Nagsugod ko 2010, mga 10 years na akong nag-train og iro ug naka-schooling ko sa una o conducted by the PNP Susya for license. Sir, unsa ba nga klaseng dog training ay imong gina-handle karon? Ang daghang courses nga gina-offer sa ato ang mga client na atay ginatawag namo nga basic obedience training, advanced na atay kanang protection dog, guard dog, bomb sniffing dog o kanang ginatawag nga drug detection dog. Sir, daghan ang gusto mahibalo. Kung dunay mga iro nga aggressive kaayo, paunsa ba, sir, ang pamaagi aron mukalma ang iro? Sorry. Dunay level ang pagka-aggressive sa dog. Dunay ginatawag nga aggressive siya kung naalang sa kulungan, ug aggressive siya sa kung makakita siya bata, pero kung makagawas na sa kulungan, dili na siya aggressive. Napoy ginatawag nga aggressive jud kaayo, kanang mamaak jud siya, nga kanang magpataka na lang yun siya pamaak. Ang atong ginahimo atay na himong client din sa MAA nga 3 months na ako siya gi-train, migusan na ako siya, so ginaduaw na ako siya, ginatagaag pagkaon, ginapakita na ako sa iya nga dili ko treat sa iya ang mga tao amigo day niya, so inana lang hinay-hinay stage by stage, so hangtod nga nakuha na ko siya na napakalma na ko siya. Sir, nature jud ba sa mga iro nga mamaak kung doon na sila mabati nga threat sa ilang palibot? Ug sama sa mga tao, sir, napod ba'y nagkalain-lain nga attitude ang mga iro? Yes sir, depende na siya sa breed sa iro. Doon na tayo kanang mga breed nga kanang behavior nila is mamaak siya, aggressive siya sa tao, lalo na sa bata. Kanang ginatawag na to nga Belgian Malinois, naapoy kanang kalmado nga iro, kanang friendly siya sa tanang tao, di wala siya possible nga mamaak. Kanang ginatawag na to nga Golden Retriever, Labrador Retriever o uban pa nga mga klase nga mga kalmado nga mga iro. Sir, unsa ba ang unique characteristic sa mga iro nga pwede nimo sila mapasunod ug mahinumduman nila ang mga angay buhaton nga magdepende sa imuhang mga command sa ilaha? Ang characteristic sa dog is trainable yun na siya. Okay, again, Cookie. Display, buddy. Display. Okay. Sit. Good girl. Down. Display that. Up. Up. Good girl. Very good. Okay, again. Up. Again, play that. Up. Cookie. Up. Play that. Up. Good girl. Just move. Good girl. Up. Okay. Okay, up. Up. Very good, Cookie. Sit. Display that. Bump. Bump. Display that. Bump. Bump. Good girl. Good girl. Very good. Baling puro na pirme, sumaw na atong balik-balikon lang by repeating, mahimo na to niyang ugali. So pag ingon nimo nga sit na siya, at the same time mohatag pag reward para makasabot siya, moabot siya iyang huna, ma-print niya sa iyang huna nga pag musit day siya, tagaan day ko og food. Sir, na ba'y specific breed sa iro para po sa specific training like ang Rottweiler, sir, pwede ba siya nga pang bomb sniffing dog? Mga ingana, sir? Yes sir, naa siya specific na kailangan. So ang mga pag moingon ka nga sa bomb sniffing, ang effective dito nga ero is una Belgian. So dito siya effective. Dili nato pwede dadon dito ang Rottweiler sa bomb sniffing kasi daghan man na siya og kanang mamahimo nga dili siya pwede. Halimbawa,
ang bomb sniffing magud naga-duty. So ang Rottweiler is lahi ilang yawas dagko. Kung imo siyang i-duty for 4 hours, maluya na siya. Kanya mas effective ang Belgian dito, ang Labrador, kay kusog sila mangita, unya hyper sila, dili dahil sila makapoy. Ang Rottweiler, dito na siya effective sa guard dog. Pwede mo siya ibutang dito, i-train mo siya as guard, as personal protection. Ang kaning ginatawag nato nga Doberman, dito siya effective sa personal protection. Ang Belgian, most gina-train po na siya sa personal protection, kanang mo-attack. Sir, sa K9 dogs, unsa ba ang training nga ginahimo sa ilaha og unsa sab kadugay sir aron makadetect sila og mga illegal drugs, explosive device ug uban pa? Sa mga detection dog, sa bomb sniffing dog, sa mo abot na siya og 6 months bago siya ma-deploy or bago siya mag-work, no? Pero ang yang mastery o kanang expert na gyud siya, master na gyud niya, maabot na siya og 1 year. Ang mga training ana sir, doon na tayo, syempre of course meron naatay ka ng mga materyales katong halimbawa sa bomb sniffing, natay materyales din nga real nga kuan, explosive like C4, mga explosive, gunpowder. Sir, doon na ba'y limit ang gitas-on sa minuto o oras nga mamahimong mo duty ang kining mga detection dogs? Of course, na siya effective hours. Gusto na mo gani ipaabot sa tanang mga dunay mga private canine detection dog, labi na sa mga security agencies nga ang iro dili na nato ang canine, yung detection dog, dili nato na siya pwede himuong roving guard, labi na sa duty. Kay ang effectiveness ana niya is 3 to 4 hours nga gabantay din na. Pag human ana, balik na siya sa kulungan. Makita nato sa 911, di ba? Nga ang ilang canine dog is naalang sa trap, nasa cage. Kay once nga nana sila ipasimhot, effective siya paggawa sa kulungan. 2 to 4 hours nga gabantay, mangita, o na ang effective kaayo sa K9. Alright, daghang kay salamat Sir Clark sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping sir. Thank you, daghang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.